Ah, Sa man ni? deserve ni mo kay di ba birthday ni mo? Regalo? Ah, Bagong sapatos? sige na, bring ba? Yawa, sure ka? Ay, salamat kayo ha. Tama, appreciate ni mo to. Hindi ba na akong sapatos na? Panty man eh. Siyempre, patilawan ka na hug tahong sa bulana. Tahong sa buhulan na. Sure ka? Sure lagi ka, Jo? Tara, pag-ilis na kay mato na ta. Wow. Ano na yun ni Migo? Amo na nag-iingon ako sa inyong amigo sa kadugay na natong niluto ay makapila na jutag tahong sa buhulana, di ba? Yeah, amigo sa bayan din nato ng chika nga buhulana sa pamalingki migo kay ron nga makapili tag presko nga tahong ba. Di man di basta-basta birthday gift ni atong chika nga buhulana migo kay tahong magyo ipakaon sa tuwa. O amigo okay daw i-offer yang tahongan. Yeah, amigo kanang chika nato nga buhulana ni bakta sa basakan kay aron ang iyang tahong hugasan. Hay, migo pagkanindot sa view puti kaayo. Migo mo dyan ganahan ako sa akong chika nga buhulana ba kay aside sa simple nga gwapa, di pa arte. Ingon ani di ang tahong nila migo aside sa dagko na gali kaayo puti pa jud kaayo. Oh, ni tahong sa bulana, oh. Puwa-puwa pa. Nay, yung gwapo ng amigo kay naglibog na kung asam dito tinuod nga kolor puti o pula basta kay importante makaon na to ang tahong sa buhulana. Nox. Oh, no! Tahong, oh. Murag, sakto na dyan ni kilawon ba? Hadlo ka naman imong ngisi ato sa siguro ng lutuon bago na to kaunon. Surtiha sa inyong migo, oh. Makatilaw, gadyag puwa-puwag, tingatahong sa bulana. Agan jud mo mga bibi kay basi ka mo na po'y matripan sa inyong gwapong amigo. Ya amigo ka na iyang tahong kay nahinlo naman. Mga lamas na pud ang sunod niyang preparan. Basic kay mga lamas ani minggo, bombay, ahos, luya ug atsal na gud ang gi-prepare sa tong chika nga bulana. Ya amigo maghaling ni tadra kay aron nga natay tabang ba abi pa lang daw at limpyo ra inyong gwapong amigo. Migo ang pagluto di ani ni amigo kay adobong tahong sa gata. Ya amigo kanang tahong ato sa pabukalan bago na to tiradahan. Ya amigo to bigi, lamasi, unya taklubi. Nya, migo ko tanaw gali nimo nagbukal-bukal na nya mga tahong kay nangabuak automatic migo hauna na. Kay ang mga unod migo ato man tanggalon kay mao man itong adubuhon. Sa pagluto migo mo na jud nga part akong ganahan. Kay ngano man holding hands while cooking. Ay yung gwapo nga migo radyo makahimuan na. Kay ana mo gud sila migo nga lami daw magluluto basta na isagol love di ba? Ay migo ato niluluto wala pa gid nato natilawan pero mura na tag nalamian. Ano ko nakitaan? Lamiyas tahong sa buhulan na. O di ba migo wala pa gid ako nagi-adobo pero murag lami na kaayo. Sakto jud siguro tong giingon niya nga pwede na kilawon. Pero migo ato ra ning adobohon kay aron nga malasa kaunon. Hay migo pagkaputi na lang jud sa gata. Ganahan jud ko nga ang chika na to nga buhulana mo puga kay gawas jud tanan duga. Kayahay na lang jud sa tuno migo sa kay feeling madugaan no. Ang duga sa tuno migo ilunod na dayon nya pa yugo-yugon kay aron nato panang papugon. Tama na nang inuyugay dira amigo kay basing hot na nakaduga dira di na ka makaluto sa next video nimo. Unya migo ato ang timplahan gamay unya balidaghan nga lumay. Migo aton chika nga buhulana busy pa man sa pangpahipos automatic migo ibutang na nato atong purpose. Mo ni ang sikretong pampalasa aron ang buhulan na di na mubiya sa tuwa. Oh no. Ito may patay kung una dira ah. Nya migo kay ang lumay na butang naman automatic migo ato na ning haunon kay aron sugdan ato ang pagpangaon. O di ba amigo man ingon ako sa inyo ha nga sa pagluluto sa inyong gwapong amigo na in love ang chika nga buhulana. Nya amigo kay tungod na lamian siya sa pagkaon, wa siya kabantay, ako ang gibutangag gamay lumay. Anya, lami ang tahong sa bulana. The best. Way ka pareha. Ano ta? Mukbangon di ka ron. Ano gamani mo kaon aning tahong ha? Ako napikan na. Agoy mo hirit pag yun yung chika nga buhulana. Nya amigo, kita-kits sa punta sa next video ha. Naipik to ang lumay migo.